Napatay ang usa ka 32 anyos nga kanipreso sa kaso nga illegal nga drogas man kini giposil kagabi dito sa Barangay Tanday, lungsod sa Corinna. Nailhan ang biktima nga si Lidon Richie Hawil, 32 anyos, adunay kapuyo, usa ka mekaniko o construction worker og lumulupyo sa Purok A, Barangay Tip-Tip ning syudad sa Tagbilaran. Asoy pa sa igtag sa niini nga personnel nga nahinabi kagabi nga gipailang si Cheryl June Cadilina kinsa mo'y tag-iya sa motosiklo nga gigamit sa mga biktima sa mga alas 9 ang takna kagabi. Nagkuyog pa kini sila sa mga biktima nga mipalit og pan dito sa Barangay Mangga ning syudad sa Tagbilaran. O pagbalik na nila dito sa ilang panimay sa Barangay Tip-Tip, nananghid ang mga biktima nga iyang huwaman ang motosiklo kay mo pa cash in o mapagasolina sa mga motorsiklo dito sa Lindaville. Dito ming igo ang bala nini siyang Huang Abaga nga gituhang ming lagbas sa iyang kasing-kasing. Padayon pag gisusi sa kapulisan dito sa lungsod sa Corinna kung unsay motibo sa pagpamusil patay sa biktima. Pagkakaroon sir, padayon pa to ang mga investigador sir sa pagkuan. Kung unsa di guminungdan atong pagpamusil sa Barangay Tanday sir. Sige pagpagkuan ron sir kay sa initial nga na kuan na mo nga kanisa sir dati na yung kuan na priso niya kuan illegal drugs niya kaso kagawas na niya. Okay, so katong usa kay gigamit sa nagpatay ani nga sakyanan, ga motor ni siya or ga four wheel ba ka o ga unsa man ka sa inyong pasiuna mga investigasyon na kuha. Kuan sir tong dool-dool nga balay dito. Paghuman ko ni sa itabo na ay motor nga kusog nga kapadagan. Posible mao toy mamomono siguro sir. Pero doon ay mga kabalayan na napita, no? Oh, naa sir. Kuyaw lang pamusil niya, doon ay maangin ba to mga namuyo sa mga balay? Unsa armas nga gibira, sir? Sa tan-aw na mo ato sir, 45 man to nga kuan, empty shell gabi. Usa ba lang ka usa lang igo sa ni Lyndon Richie Hawil o sa samad niya? Duha. Duha to so. Duha. Tulo ka bala, tulo ka empty shell pero ang kuan. Ni tama duha ra. Duha. Oh. Kato siyang abaga, maog asa to lagbas man kasi kasing-kasing. Diyan na pito. Si Police Master Sergeant Renato Sinahon. DYRD Radio Balita.